Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mga igsoon, malipayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Ang mga material nga butang giisip natong panagang batok sa mga hagit sa kinabuhi. Apan kini makapugong kanato sa pagpangita sa bugtong butang nga angay tang tinguhaon, nga mao ang gugma sa Dios ug sa katawhan. Kini lamang ang bugtong matuod nga bahandi sa dili pa kita magsugod sa Santos nga Eucharistia. Atong sangpiton ang pangama ni Venerable Teofilo Camomot nga unta magtinguha kita kanunay sa bahandi nga molungtad hangtod sa kahangturan. O gidapit ko usab kamo sa pagampo alang sa proseso sa iyang kanonisasyon. Makagagahom o kanunay nga buhing Diyos. Ang imong grasya o ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Camomot. Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon. Makanunayon sa pag-ampo ug magihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungkanan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Papaubsanon kaming mga liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among kipangayo. Nining bahina sa hilom atong ibungat ang grasya nga atong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahanturan. Amen. Sulod dining Santos nga Eucharistia sa ika-18 sa ordinaryong panahon, atong ihalad ang ato mga katuyuan o kining mosunod nga mga pangamuyo. Sa ngalan sa Mahanug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, ania na kita karon sa ika-18 nga Domingo sulod sa tuig sa ordinaryong panahon. Karong Domingo hausab mao ang Field Mission Sunday Busay ampo nato ang mga misyonerong Filipino niining maong atong santos nga misa. Ug aron kita mahimong andam sa pagsaulog niini, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako og dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo ngatong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kainasan, himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa Himaya sa Dios, magampo kita. O Amahan, kaayo nga way kinutuban, among sinugdan ug magaagak, ayaw pagpahilayo kanamo, ug patalinghugi ang mga pagampo sa tanan nga nagadayeg kanimo. Pasaylo ang among mga sala, ug iuli kami ngana sa kinabuhi, ug ampingi kami diha sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Ecclesiastes. Kawang ug walay kapuslanan ang tanan, miingon siya. Maghago ka uban sa tanan mong kaalam, kahibalo ug katakos apan sa katapusan lain ang magpahimulos niini. Busa wala kini kapuslanan ug dili makatarunganon. Maghago ka ug magantos sa tibuok mong kinabuhi, apan unsa may nakuha mo niini? Wala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahang inyong mga kasing-kasing. Umari ka mo, awitan tanga malipayon ang Ginoo. Isang yautang bato sa atong kaluwasan, yukbon ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon og mga salmo. Kon karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo mga pakita sa pagsimba, mangluhod kita tubangan sa Ginoo nga nagbuhat ka nato, kay siya man ang atong Dios. Ug kita ang katawhan nga iyang gidumala, ang panon nga iyang gitultulan. Kon karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahang inyong mga kasing-kasing. Hinautunta nga karon mamati kamo sa iyang tingog, ayaw tigahang inyong mga kasing-kasing sama dito sa Meriba. Sama sa adlaw, sama sa dito sa kamingawan, diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila kong gisutabi sa nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahang inyong mga kasing-kasing. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Kolosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang nga atua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang truo sa tuo sa Dios. Hunahunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutanon, kay namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. ang matuod ninyong kinabuhi, mao si Kristo, og inigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya, og moambit sa himaya niya. Busa patayan ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon, nga anaa kaninyo, sama sa pagpakighilawas, kalawayan, kaulag, daotang kailibgon, ug kahakog, kay ang kahakog usa ka paagi sa pagsimba sa Dios-Dios. Ayaw kamo pamakak, kay gihubo na ninyo ang inyong daang pagkatao uban sa iyang kinaiya, o gisulob na ninyo ang bag-ong pagkatao. Mao kini ang bag-ong tawo nga gibag-o kanunay sa Dios nga iyang magbubuhat, sumala sa iyang kaugalingong dagway, aron masayod kamo sa hingpit mahitungod sa Dios. Tungod niini, wala nay Hudiyo og dili Hudiyo, mga tinuli og dili tinuli, mga luog, mga langyaw, mga ulipon og dili ulipon, kay si Kristo mao ang tanan og anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo man naa kaninyo, ayaw sa kanimo. Kinutlogikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Lucas. Ayaw ikaw, Ginoo. Unya, may usa ka tawo didto sa pundok nga moingon kang Hesus, magtutudlo, sultihi ang akong igsuon nga bahinan unta ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, undo, kinsa may naghatag kanako katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan, tali ninyong duha. Ug mipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo, ug likayin ninyo ang bisan unsang kahakog, kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao, wala diha sa mga buta nga iyang gihuptan, bisan unsa pa siya kadato. Unya misugilon si Jesus kanila ni ining sambingaya, dihay usa kadato nga mayuta nga maayog abot, na malandong siya, wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot, unsa may angay kong buhaton. Ah, kini mao ang akong buhaton, miingon siya sa iyang kaugalingon, gubon ko ang akong kamalig, ug magtukod ako og labi pang dako, diin akong tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga kabtangan. Unya moingon ako sa akong kaugalingon, pagkapalaran nimo undo, anaa na kanimo ang tanang mga buta nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon inom og paglipay. Apan ang Dios miingon kaniya, oy buang, niini gayong gabhiuna ikaw mamatay. Unya kinsa may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Ug mitapos si Jesus, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon, apan dili dato sa atubangan sa Dios. ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay guri ka, O Kristo. Mga igsoon ko diyan ni Kristo mayong adlaw kaninyong tanan. Niining maong Dominguha nga mauusab ang Field Mission Sunday, ang atong mga readings nagtutok, no? Nagtutok sa usa ka panginahanglan sa tao nga mao ang mahimong dato dili lamang sa physical o financial nga paagi kundi mahimo siyang dato atubangan sa Dios. Sa atong unang pagbasa kung sa English translation gikan sa Ecclesiastes ningon dinha vanity of vanities. Ang kanang word nga vanity gikan na siya sa pinulungan nga Latin nga kung atong i-translate ang buot pasabot kay empty, walay sulod. And that is why nindot kaayo ang pagka-translate sa Cebuano, kawang ug walay pulos ang tanan. Vanity of vanities. Nya kung maghisgot ba yatag vanity, labi na karong mga panahona, ang usa ka tawo nga vain, no? Ang usa ka tawo nga banidoso, murag naan niya ang tanang kabutangan. No, kabantay mo nga labi na karon sa social media, picture didto, picture dinhi, ang picturean pagkaon or bisag unsa na lang iyang kaugalingon. It seems that this person is telling the world nga, naan ako ang tanan. No? I have everything. And that is why, ang atong pagtuo sa tao nga banidoso, people who are vain, they seem to have everything. Pero, ang tao di ay nga banidoso, kung atong tagaan og emphasis ang iyang original nga translation, wala di ay yun na siya'y tanan. Everything that he has is empty. That is what a vain, that is what a person who is vain is. Ang tao nga baniduso, daw na atanan apan empty. Empty siya. Mga igsoon ko diyan ni Kristo ni ining kalibutan karon nga usahay dili na takasabot tanan atong buhaton, no, in the disguise of beauty. Uban mga batan-on pagani kayo mag-makeup na, no, mag-makeup aron to look mature, no, to look more mature. Ang kanisang mga edad-edaran mag-makeup aron batan-on pud sila tan-awon, no, so murag nabali ang kalibutan, wala na naon gi-enjoy ang pagkabatan-on kay gusto nga mature na iyang naong, ang uban sad ka ng mga idaran na, gusto pod nga mabatan-on pod sila. No? Napoy uban mo ingon nga, ang atong TV karon, no, niwang. No? Ang tao na'y nitambok. Sa una, ang TV tambok, niya ang tao niwang. No? Sa una, ang kwarta, may pangkwarta di ay naitaw, karon ang tao walay kwarta. No? So, everything that is going so paradoxical about our world today. It's all because of vanity. No? We are living so vainly in this world. And our readings today, my dear friends, they are a warning. Warning, but at the same time, a friendly reminder to all of us nga unta, mutanaw gyud ta sa mga butang nga iya sa Dios. Mobitaw sa atong ebanghelyo, niingon gyud ang atong Ginoong Hesukristo nga kinahanglan pud ta mahimong dato ug aduna tay mga bahandi atubangan sa Dios. We look into our very selves, tan-awon ka nato atong kaugalingon karon. Despite of the things that we have, are we truly abundant? No? Naa ba gyud kahatay ikabuga nga iya pod sa Dios nga atong gipuy-an dinhi sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi? Or basin diha sa atong pagtanaw sa atong kaugalingon daw naa atatanan apan empty di ay kayo ta. we all have the friends in social media, in Facebook. Yes, they are virtual friends. But do we have real friends? Naatanan nga klase sa mga adtuanan atong maadto, pero tinuod bagyud kaha ang atong mga pangandoy ang pagkabot niini. Basin lamang muadto ta ang mga lugar just to satisfy ourselves or just for posts. Gitreasure bagyud nato ang mga butangan haaan ng maong lugar nga atong giadtuan. Kay usahay mauna ni ang atong kultura. Gusto ta nga moadto sa usa ka lugar, no? Sa una adtuon gyud ang usa ka lugar because gusto tang magkat-on about that place. Gusto ta magkat-on sa kultura, gusto ta magkat-on sa tradisyon. Pero karong mga panahon na because of vanity, adtuon na lang gyud natog tuyo ang usa ka lugar. Aron na atay ikapost sa Facebook or sa Instagram. We don't learn anything at all. Our experience is empty. Kay nganuman, dili man ang learning, dili man ang lesson, ang unsay after nato sa pag-adto ni anang lugara. Or even pag-adto ni anang tawhana or pag-adto ni anang mga lugara, kunuhay aron mo kandaktag mga outreach or unsa, pero ang ato ardi ang tuyo nga naatay ika-post sa social media. And after everything, after posting, wala na. Everything is empty, including ourselves. And that is why we face God, moatubang ta sa Ginoo nga kita pobre dili dato. Mga igsoon ko diyan ni Kristo sa atong pagpadayon niining Santos nga misa karong Dominguha usab Field Mission Sunday. Hinumduman nato kitang mga misyonerong Filipino. Are we truly abundant before God? Basin pod, nahigop na pod ta sa sistema, sa kabanidoso, sa kalibutan. Mao nga moadto na lang ta sa misyon, aron na atay ikapakita, aron na atay i-prove, nga niadto ta didto. Pero ang ato dayong experience, ang atong pagtuo, wala mo tubo, wala mo lambo. Atong hangyoon ang atong mahal nga Birhen Maria sa pagtabang kanato nga bisang tuod, no, sa iyang kawad-on materially but spiritually, Mama Mary was so full. In fact, ato siyang gignan, she is so full of grace. Puno sa grasya sa Ginoo kay mauman ang labing importante. Amen. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, iyanak ni Maria nga birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, karon magampo kita sa Dios nga atong amahan nga maangko nato ang matuod nga bahandi nga maoy makahatag og tuod nga kalinaw ug kalipay, og kita mo ingon, paminawa ang Ginoo, paminawa ang among pagampo. Ginoo, paminawa ang among pagampo. Alang sa usa ka hiniusang panaw sa maalagarong simbahan nga unta ang mga lumilihok maningkamot sa pagdala sa mga tao ngadto sa Dios, ang matuod nga bahandi og sa pagpaila sa Dios ngadto sa mga taong nahisalaag, magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong lideres sa panggamhanan nga unta gawas nun sila kanunay gikan sa sayop nga panghuna-huna nga ang gahom ug bahandi mao'y maghatag og katagbawan sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga tawo nga nagpuyo sa usa ka kinabuhing miserable nga mahatagan nato sila sa atong pagtagad ug panabang, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga adunahan nga ipaambit unta nila ang bisan tipik sa ilang bahandi ngadto sa mga kabos natong kaigsuunan ug nga makaplagan unta nila ang matuod nga bahandi, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga batan-on nga malamdagan unta ang ilang panghuna-huna aron dili sila mahisalaag diha sa paggamit sa social media o sa pagpangita sa kalibutanong kalipay, magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon kanamo nga si Venerable Teofilo Camomot og si Blessed James Albrioni, SSP, ang founder sa Pauline Family, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa ato mga hinigugmang nangamatay, nga makabato na sila sa kalinaw, nga tunhay diha sa sabakan sa mahigugmaong Dios, magampo kita sa Ginoo. Magampo kita karon nga unta, masumpo na ang COVID-19. Horacio Emperada. Maluloyon ug mapuangurong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaong ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nagitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta, mangalagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nagalima kanila, ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang daotan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arkanhel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ginoong Dios, itugot nga makaamgo kami sa kahuyang sa mga butang nga among gisaligan sa kinabuhi. Sa kanunay isalig unta namo kanimo ang among bahandi karon og hangtod sa kahangturan. Amen. Igsoon, pag-ampo ka mo nga akog inyong sakripisyo, dawaton nung tasamahan nga makagagahom sa tanan. O Ginoo nga manuluyon, santo sa kining mga gasa, o gitugot nga among mga espirituhanon nga sakripisyo, maghimo ka na mo nga gasa nga tunhay alang kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhayog makagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayod nga magpasalamat kami kanihimo. Kanunayog sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katahawhan. Nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga birhen. Nagpasakit siya sa krus, o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing way katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pagawit. Hosana, Hosana sa kaitnaan. Santos kayo di kao, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangi mong espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya ug pan mipasalamat kanimo, mipikas ug miatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang paniyapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nining adto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawat kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo. Ugalang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Cristo namatay, si Cristo namatay, si Cristo bumalik, aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Mariang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo ginungay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala. Ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nakapaabot kami nga malaumon. Sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Nausab kaninyo. Ipakita tang panaginig sa unay panagdain. Kini mong kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man tika madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangup ko ikaw, ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, pinagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bagong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kabaskog sa bagong kinabuhi. Panalipdi kami pinagi sa imong gugma, o gandama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. ug ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug ari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maigsoon sa dili pa nato tapusan ang santos nga Eukaristiya, tuguti ako sa pagpaabot sa atong mga pasalamat sa tanan nga ningtabang aron padayon ang atong paghatod kaninyo sa inyong tagsatag sa kapanimalay kining santos nga misa. Mapasalamaton kita sa atong Mass Presider, si Reverend Father Andrei Ventanilla, ang Director of the Commission on Youth sa atong Archidiocesis. Daha salamat sab sa atong choir, lectors ug technical crew, ug sa tanan nga nagpadala sa ilang mga love offerings. Hinaut-unta nga padayon kamo makipagtambayayong kanamo nining atong apostolado alang sa tumaigsoon nga masakiton. Ug alang atong gustong motabang, palihog i-deposito lang ang inyong donasyon sa Security Bank ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181-00551-6001. Daghang salamat ug mayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Wala sa ug manalangin kaninyong makagagahom nga Dios, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa dadang kalinaw ug ugma ni Kristo.